Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Hesus mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, "Hinumdumi kini gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa, ug ang magdawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat usab kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong malangit? Kinsay gusto nga maimpirno taas ang kamot? Wa sagi gustong maimpirno. Pero ang pangutana, ganahan ba mong mahisama sa usa ka gamayng bata? Ganahan mo o dili? Kinsay ganahan dinhing maparihas sa gamayng bata taas ang kamot? Tulo ra kabuk ang malangit. Kay niingon mas Kristo diri kaniha dili ni siya ingon nga opsyon. Ang iya niingon siya gawas nga kun kamo mahisama niining gamayng bata, di gyud mo makasud sa gingharian sa langit. Kuan na siya kana ganing sana definitive gyud ba kana bang klaro gyud ba nga wa gyud opsyon. Gawas kun kamo unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Muna'y peligro kayo kay gusto tang malangit pero di ta gustong mapariha sa gamayng bata. Nitagaan ta mog second chance. Pil na dito sa babaw, man gani ni isa sa dito nangatug hinoon ang atong choir ba nangatug. Sige, atong suwayan. Last chance na lang niha. Kinsa man ninyo'y gusto nga mapariha sa gamayng bata ta sa kamot. Ubay-ubay na. Anagi, wa gyud mo isa. Sige lang. Inyo sa nang opsyon, gusto man jud kamong maimpierno. Karon unsa may kinaiya sa usa ka bata ang pagpaubos ng bata mapaubsanon. Unsa may kinaiya sa tawo mapaubsanon, magsige ra gyud dawat bisan unsay ihatag kanang bata bisag tagaan na nimog sinsiyo kanon aniya. Di gina ni ilabay tagaan na nimog hugaw iya ra sa nang dawaton, tagaan nimog limpyo iya ra sa nang dawaton. Sige lingay mo tupad. Na mudawat kanako. Pangutan ako no. Na mudawat ba kanako? Na wa mangay mulingi. So, unsa nakas pagdawat? Bisa nalas paglingi, wa mulingi. Labaw nas pagdawat. Peligro kay taning maimpierno. Tanawa na mga bata, buhi lang gina sila nga sila ra. Di ba mag-anam na sila ka hiusa. Magkuyog na sila dagan, magkuyog na sila duwa, bisag di na sila kaila, magdinawatay gina, basta pasagdan lang gini mo, magkatigom gina sila, pero kita, sinawayay to the max, maritisay to the max, ala, siging, daghan kay tag mga kanang conditions kinabuhi,
ug tungod aning atong mga standards nga usahay di gid nato i-compromise, di makasud ang mga tao sa atong kinabuhi, atong silingan di kasud. Sa inyo lang ganing balay karon unsa ang pagsud nga duha ka buk pultahan, koral, pultahan pa gyud mindor. Kinuralay gyud hasta ganing yuta ni yuta ba? Anang yuta di man ginaato. Kuralon pag yun, kay di paagian. Di mo buhat ang bata, oy. Bata, di ginamangural. Di ba? Naday batang nangural de. Kamo, dagko. Sugay mo mangural. Suko pag yun, na imusod, nga dili mananghin. Kita din hinindot kay tagkural sa simbahan. Nga ato ginang gibutangan diha og tigbantay. Nga naman, aron makasod ang tanan. Or makaagi ang tanan. Ginindot sa nato ang agianan diha sa anang agianan padong reskilid. Maunta na ibuhaton sa mangural. Mangural mo sa inyong balay pero ninduta, hapsaya ang agianan sa inyong silingan. Kanang di maglisod og agi. Dili kay basta nakakural na ko, naigo na ning utlanan sa kong yuta, bahala na mo diha kay ako ning yuta. Dili ingon anang bata kanusa man ang bata mahimong daw kibaw mo tudluan sa ginikanan, tudluan kining imong duaan ha, ayaw kini paambit an inyong silingan ng mga imat kay nagnaong gubon ra din na imong duaan. Gitudluan man niya ang bata kay humble man, mudawat ra man ginabisag unsay isulti, mabutang di siyang inig-abot na aning bataa nga imat kay naong di na ko ni ipakita akong duaan kisay gatudlo ang impiernohonon. Ang bata nga padong sa langit gihimong padong sa impierno sa iyang kadaw kay gitudluan sa ginikanan nga mga impiernohonon. No na siya daw kay mustanan. Ay namalit na demo slate ay. Wa gyud klaro ana. Niya mo ingon day mo niya palit na magugoto ni aging buwan pa dir. Ay dili mo na mo'y pasabot. Wa di ka kadawat day karon og imong kuan grasya day. Wa di ka kadawat. Nakadawat ato retong ni aging buwan ang imong grasya. Sa ato pa gusto ka nga kutobra na atong ni aging buwan. Ang grasya nimo. Ayaw sa padero kay tigumon ko ni para sa akong kaugmaon. Unya mamatay ka karong gabi dili jud ka kapalit. Abitay, salamat kay daghan na malit sa atong slot. Pila na atong halin sa atong DOPS. Sugod na rabatag, sugod na tagtrabaho sa atong kumbinto, himonong kumbinto, pero clearing pa ta, more on clearing. Ato pa na siyang blessingan o niya karong pista man ta karong sa Santo Niño karong January 27 Biyernes. Ato sa nang i-groundbreaking pero gasugod nagtrabaho. So nahalina na sad ta sa atong DOPS og as of yesterday 17,338 na kaslots niya. Ato sang special nga slot para sa atong pagsaulog sa atong pista ni Santo Niño dinhi. Nasa tay Santo Niño's Joyful Power is in JP. Nahalina na sa tag 3,039 kaslots. Pakpakan na to ang namalit. Salamat kayo. Mao ni sila ang dunay kinaiya nga sama sa gamayng bata. Kay kanang gamayng bata kusog kay na mo share sa iyang mga gikalipayan. Ang kalipay niya iya ginang ipaambit sa uban. Basta lagi dili lang gyud tudluan sa mga ginikanan sa pagdinao. No, i-share gina why pag kanang sana why pag hunahuna unsay imong kahimtang, unsay imong naong ana i-share gina tanan. So karon ikaduha nga angay natong matngunan ang kabalaan sa usa ka bata, ang kaputli. Mao na nga niingon diri sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa
nga gipili nata sa Ginoo aron mahimong balaan sama kaniya. Pero ato na ng desisyon kung mupili bata sa Ginoo nga maoy mo hatag nato sa giya. Gilingi ay mong tupad niyag nato kablita. Ing na kumusta man ka, balaan pa ka? Ano ba? Kablita ba yung na balaan ka? Nganong di man gid mo mulingi kung ako mong palingion ka nang kontra gina ninyo inyong tupad? Kontra na ninyo? O ako mo inyong kontra? Kanara bang dili mutuman og hangyoon nato? Nasuko man na. So ayo kamong mga bana, hangyo mo sa inyong asawa, inyong kabliton. Ug di gani na mo tubag, suko na. No. Mo na ang katong nilingi niya ning nangutanas iyang tupad, balaan pa ba ka? Mao to'y tinuod nga balaan. Pero kanang naangwa magtingog, kanang naangwa mo tagad, mga yawan o na. Naanay daghang yawa. Kaya kanang yawa o musod na nato, din ata ganahan sa atong silingan. No? Tanawar ko ng giyawaan, mahigugma pabagod na sa tao nga naadool niya. Oh, dili na eh. Hasta gani pare, mahadlok na snaong ana. Ang naigiyawaan, hadlok ang pare. Ayaw na, tayo mga exorcist ka na sila. Musukol mo na sila giyawa. Pero kamo, mutanaw mo anang giyawaan, na, pertingil arag yun. Bebe, last na lang nga chance ninyo. Lingi ay mong tupad. Lingi ay, ing na siya, ing na, sugod karon magbalaan na kita ha. Balaan na kita. unsa may unang first step aron ta mahimong balaan. Ay atong tan-aw ang bata ha. Aritas bata mo tan-aw. Una, ang bata wa gyoy intention nga maghatag og kaguol sa iyang isig katao. Ang intensyon sa bata kalipay gyud. Ang gipangita sa bata kalipay gyud. Muna kamo mga bana o gusto mong mabalaan, ihatag gyud, paningkamot gyud nga malipay ang inyong asawa kanunay. Ana. Anong man mumutingog? Di mo mo to. O, mawagunagod. Niya kamo sa mga asawa, kung gusto sad mo nga mabalaan, ang inyo ragyong effort, himua ragyod ang inyong bana nga malipayon. Ana. Niya kamo sa mga ginikanan, kung gusto mong mabalaan, paningkamot lang gyud nga kanunay ginang malipayon inyong mga anak. Nawa gyud kaguol. Niya kamo sa mga kuan, kamo sa mga jangan ani mga anak o gusto sad mong mabalaan, lipaya gid na ang inyong ginikanan kada adlaw. Nya kun ang pari gusto sang mabalaan, lipayon gid nang mga parishioners. Nya kun ang parishioner gusto mabalaan, lipayon gid nang pari. So sa ibaton, kinahanglan dagko naman ta. Kinahanglan kung gusto ko ninyong lipayon, kana palit yung slot. Kana first pa lang na ang sunod ana hog sa kolekta. Ana siya makapakuan. Niya sunod ampingan kining ato mga gamit dinhi, di mo magpasad-pasad anang mga sagbot. Nya di sana ninyo ipangbusdak ng ato mga ludhanan diha nga mura mog nasuko pare. Bunal gyud sa sawog ba pang ana kapoy ning simba we ana. Hinayag butang uli. Mao na siya. So ningkamot ang malipay. Mo sa nang bata, mo na ang bata duwa gyud ang ilang, duwa gyud kay nga naman wa man gilaing makalipay, duwa man. Mo nang usahay mainganlan lang na nimong bata og kamo ha mga tapulan mo dako sige lang og duwa kay kalipay man ni abot ang yawa nangusi gipaundang og duwa. Ingon na yung bata ni anang yawa ay nagsigang mata kamo sige
Nausahay ang tao ng mga bata, mabunog lang. Kasagaran yun, mabunog ang mga bata. Tungod sa ilang sigig duwa, nalimot ang ginikanan, nga kana di ang gibuhat sa bata, makapabalaan. Muna sugod karon ang inyong mga anak, kung magduwa na sa computer, ayaw badlongak, kuyugi dito, duwa. Sa di arama din ni makapalangit. Duwa, way kan anay, way kaon, sige, duwa. Awa, di ba, dali kayo mo mga matay. Wa may kaon, mga pasmo man mo, pero inikamatay ninyo, maimpyerno, malangit. Kung ang imong intensyon aron malipay ang imong anak, pulos mo inyong intensyon aron malipay, nya wa na lang mo mangaon aron malipay, kana malangit yun mo anak. Oh. Lagi. Nganong na problema man mo? Langit ra may tumong nato, di man kaon. Tanawa, magduha mo sa imong anak, sige mong duha des computer, sige mong anak. Nya, hangtod imong anak manghinguy ab. Ngano man kadong, siya, gutom. Siya, unsa man ka, wa marawar batay lungag dito kay ni am tagaduha am ta dinhi. Na mangundang batag kadiyot, nya magluto ta. So, sige mo, luto tayo, hundangan ta ni atong duha. Sa to pa niabot ang panahon nga gigutom na siya. O di, kuyok sa mong lungag. Or mamalit pa mo nga to Jollibee, huwag na mo'y kwarta. At to ba mo smakdo? Or anhala mo doko-doko. Ana, niya, mga na mo, iguman yung kaon, so na mo balay, ingon niyo mga anak, ma, duha na tama, ingka, daghanang labhanan dong. Kana ganing, murang maguul man ko magtanaw. Niya, ang bata kay gusto mo sang malipay ka. Sige mo, undangan lang sa nina ko kung duwa. Kuyugan, tigag panglaba, aron malipay sad ka. Nga igo maglaba, mamagduwa na ta. Di ba? Ana ba? Ay, klaro ninyo. Niya ko nang imong bana, mo adtos kabit. Kung saon man nimo siya paglipay. Kana, kuyugan nimo. Ihatod aron nga maayo siyang pag-abot dito. Nya inig-abot mo ingon din ka, dong kanus aman ti ka kuhaon. Ana ba? Para gud nang ihatod ko sa driver nya, do na koy misa nya napailakaw ang driver, moingon man, padir unsang oras sa ti ka kuhaon. Ana man, mo sa imong isulti sa imong bana nya, moingon din imong bana 3 days after lang day. Isa okay, take care. Uli din kas inyo. Ika 3 days, imo siyang kuhaon. Imo na sa siyang kuyugan padong sa inyo. Hastang lipayas bana ni mo anak. Nya, mubuhat mo anak, mga asawa. Wano? Mauna sa atong unang pagbasa, gihisgutan dire, hinaot unta, matod pa dire ni San Pablo, ni Propeta Isaías, ang atong Dios nga mahimong manluluwas, unsa man siya, gitawag siya og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, dili gyud sa pakig-away, pakigdait. So bisag kabit pa nas imong bana or sa imong asawa, pakigdait gyud ana. Bisan pag gisakitan na katungod sa iyang gibuhat, ayaw gyud wag tanga ang pakigdait niya. Kung galibog na kagunsaon paghimo, patambag sa Espiritu Santo. Sangpita ang Espiritu Santo, tambagi ko nga dili unta muundang ang akong paghigugma aning akong isig katao sama sa paghigugma nimo niya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nindot kay paminawon, mao na gid ni ang outcome unta sa atong pagka matuuhon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Unsa may kadaugan sa Ginoo ug atong kadaugan? Batok sa sala, batok sa sala. Usahay mamatay ta aron dili lang makasala. Mao na nahitabo ni Santo Niño, nalansang sa cross si Santo Niño aron lang dili makasala ug aron sadta malipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, salamat. Ingna siya ba? Salamat kay salamat kay nagkakuyog taron. Ay na.
Nya, maingon sa siya, hinaoton ta, magkuyog sa ta sunod Domingo. Di ba? Kanindot, ana. Nya, katapusan din mong isulti, Pit Senior. Di ba? O na siya. Sige, manindog na ta.